Chip Coke. Ika na sa 5-star hotel. Wow, nga naon na di oy. Lupad, uy. Lupad. Kaya naklaruhan, naklaruhan. Guys. Ay, yara itong kuha ron. Ay, dawa. Kabigo ha. Yung tambal ko ha, guys. Nagkan kayo ko ha, guys. Tara guys, among kuha gani ha guys. Diyo talaba. Galame. Apay. Ano na? Maprito ba dahon guys? Ano na? Yeah, magbinuang man ni Ay, guys. magbuhat na. Ika ako sa 5-star hotel. Go. Isa, go. Go. Ano na siya pagkuha nga. Luto nga wala mas lamas. Kanira. Ya, luto kuno wala mas lamas. Yan na lamas. Mawala ba lamasan? Kamis kamada! Mukbang! Kapres pasta kasa guys. Loh. Chip Coke. Ika na sa 5-star hotel. Wow, nga naon na di oy. Lupad, uy. Lupad. Kaya naklaruhan, naklaruhan. Sala. Pupo sa baho na to ron. Dak. Taraka. Naklaruhan, naklaruhan. Toyo. Toyo. Dito na na. Ilawan na po ang katanawan eh. Toyo-toyo. Makaingon na po sa pagmano ta. Naura na. Lima na ba takab? Nakatakab na bro. Ayan sa tubig. Dugay ni maluto ibo. Gitirig. Paabot taog 5 seconds. Luto na na. Ah, binuang man ron. Tabuang kag ikaw sa 5-star hotel. Ah, sige, kaya di na to sa pako nang gikan sa 5-star hotel. 5 seconds. Luto na na. 5 4 3 2 1. Paula, gimana? Bahog. Ay di ko kalami. Nga unta. Para hab-hab na. Gutom sinuli. Preserve. Tara. Kauna, pik. Tara guys. Nga puta. Kabi. Bitasan. Magdudugal na yun. Ay go. Sabi ah. No, Ay ko katang. Hindi, nagabit ko. Kusog na. Dami ambak eh. Di man. Nasad. Ay, hindi. Alam eh. Adobo guys, katag. Ako doktor sa ba? Balik. Ito eh.
Ngani mo guys. Pakapaka baga. Kayan. Luto na ba? Guys, tama guys. Guys kayo guys, wala kang gagawin. Guys, dabis kayo guys. Na. Alright. Bakit? Ano ba? Sabi na. Mahal ka. Hindi na. Hindi na. Hindi na. Okay. Butang ay. Gabi tayo. Par, ano par? Tigil na par. Ay, ano ba? Dikati sa kanila ko. Tayo. Kalbik. Basta guys. Tugaw. Ginal. Apa? Ito par. Ay, naigan, di ba? Kamu ulit dito, right? Ano? Ito ba? Dubo. Kit-kit big. Kasag.